siya, akseptado nako ang lamang lang tungod kay wa niya makuha gyud ang tanan. Kanang kulang ba? Kating kulanga. Nagkalo-halo. Mo mong bitaw na nanangutana ko nga naamang gyud sa tong doktrina nga giuyunan niya nga ang person o ang nature lahi. Therefore, sumala sa the New Dictionary Theology of Theology, giklaro diya nga kung mamutana ka kinsa ho ang person yun na siya. Pag may kagpunsa, mao ang nature yun na siya. So nasubo ko kay iya magumimitahan sa pangutana nga naaman na pwede man tamangutana unsa o kinsa. Sa diha nga nangutana ko nga unsa ang namatay o wa mamatay nga kinaiya ni Kristo kay usa ra man sa kapersona. Naagani diri nga prueba nga kaigsunan sa kanang gitawag og sa Apostle Creed. Gibutang dia one divine person adunay duha ka kinaiya. Ang una, ang divine nature is eternal. Ang ikaduha, the human nature is mortal, mamatay. Mangutana ko ni God G1 kaganina, sa diha, namatay ba ang iyang humanity? Isa oo. Nangutana na ko kay kung sa'y namatay sa ang humanity, kung sa po'y wa mamatay o buhi, ang divinity daw. Nangutana na dahil ko, kinsa, kay mo manaiya, kinsa ang namatay. Ingon na siya, ang divine person. Kay i-attributes man nimo kanang nature, sumala sa iyong plastar, walang ni masabti. Sa iyong plastar, i-attribute nimo ba? I-ascribe. Okay, sumala sa may Catholic faith na may dala na ko, iya kong di-plastar, nga mulit ko na hinuon na akong plastara. Nga ang source of activity, ang nature. No? So, sa diyan namatay ang humanity, kinsa man ang namatay, ang sikang divine person. Niya duhaman sa kinaiya. Ang divinity, matod pa niya, wag yun mamatay ang divinity. Wag ko nung mamatay ang divinity. Pangutanan ako, kaya ang divinity di ay buhiman, kinsa ang buhi o kinsa ang wag mamatay. Lahi mo nagtulubaga na nga tuwig suol, nagkaidar-idar, nagtulubag. Kinsa man kay kanang tuwa ka, natures, i-ascribe, i-attribute yun na nimo dito sa person. Pag ino nga ang humanity namatay, parang yun na niya nga, kinsa namatay, ang second divine person. Pag ino na ko ang divinity, iyamaning kinaiya, buhi magani, o kinsa may buhi, kinsa na, o. Wa na siya naglisod niya sa tubag, kaya mo lagi na nga nagkaidar-idar, yung tubag at mong igsuod, pero kinira na kapit. Okay? Dili ko sa communication ninyo matong may bawa na ito. Kiniibran, sa Council of Trent, wala nila ni may bawi. Naglisod sila upang painin. Unang pasay katong ibasa na ko, kining, it is not however our belief that the body of Christ was alone entered. This word, propose, na yung mga pulong nag-propose, as the principal object of our belief, that God was buried, as according to the rule of the Catholic faith, we also see, makasultita, with the strictest truth that God was born of a virgin, that God died. Kung sa'y katarungan sa simbahan, gano'n na kaingon simbahan nga ang Diyos kilubong. Naara ang tubag. Muni ang ganang panghuna-huna sa Council of Trent sa simbahan. Ang tubag, nara, for as the divinity was never separated from his body. Kung sa maning ang dugma mo ang kitawag ko kay hypostatic union. Sa maning ang dugma, kunya ang pangutana kay kini bang wala mubulag nga divinity dito sa lawas ni Kristo, namatay ba ni? Siya mismo ang ingon, wala. Mungutana ng pagkulog ka, kunya katong divinity nga tuwa sa lawas ni Kristo, kinsa man to ang buhi. Okay? Lalo og tinaw. Kunya, bantay na to, ang sunod na paragraph, nagahistot na hilambigit na po ang komunikasyon yung mga pumbiyaga pumbi, di ganagaling basa. Di as to the place and manner of this burial, what the evangelist record on this subject will be found sufficient for all the purposes of the pastor instruction. There are, however, two things which demand particular attention. One,
ni Kristo buhala ang tagaan o particular atensyon ang sama ni. Matod, sa komunikasyon ni Mato ni, ang primero, ang premise, ang hypostatic union. O, nila o. Tingnan din. The one that the body of Christ was in no degree corrupted in the sepulchre, according to the prediction of the prophet. The word not give the Holy One to see corruption. 21 yun. The other and it regards the several parts of this article that burial. Dato pa, kamatayon ni Kristo. No? Klaro kinaw. That book. Okay. That ang una niya ay kapagabantayan nga wala yun madugta ang lawas ni Kristo dito sa luglanan. Ikadua, that burial, passion, and also death apply to Jesus Christ not as God but as man. Sa ito pa, nag-iskot na ni Unsa ang namatay, what? To suffer and die, incidental to human natures only. Kunya yung padayon, although they are also attributed to God because predicated o muning ascribe, i-ascribe. So, lahi ang pangutanan kung sa, lahi po ang pangutanan na o kinsa. So, dili na pwede nyo, dili sayop ng pangutanan ka kung sa. Unsa ang namatay, nga kinaya ni Kristo, o unsa po ang buhit nga wala namatay nga eternal, ang namatay ang humanity, kaya mo na ang kanang sa komunikasyon yung mato, muna akong pagkatod ang garon. Okay? Unya, pag yung namatay yung humanity, kinsa man ang namatay, kaya attribute na nimo dito sa person. Correct na mo yung na yung dibasa na ang divine person, mo namatay sa iyang tawhanong kinaiya. Pero di na punta sa iya, kaya duhaman ang kanagaling duhaman ang kinaiya. Ang kinaiya niya, divinity, eternal man. So, buhi ang divinity, ang pangutana, di na pupos kinsa. Kinsa ang buhi, kinsa ang mamatay. I-attribute din mo na dito sa persona ni Kristo. So, sakto si Bishop Pagani. Katong dito sa, katong ganing, atong conference, no, katong convention, dito si Bishop Pagani, nga si Kristo namatay sa tawhanong kinaiya, pero sa divinity, dili siya mamatay, kaya eterna na. Atong basahon na, dilitas komunikasyon jumaton, posible nga wala makuha ang kinatibukang saysay sa komunikasyon jumaton sa akong katbang. Dira, atong basahon na, pulos ni na ay ganang imprimatur mga kaigsunan, asar to, nawa na. Oy, kadira. Ako sa time sa tabaw siya. Time sa. Kat sa time. Time sa time. Nagpakita ka. Okay. At ano may bawa na to kung unsa ning komunikasyon jumaton. Naadiri sa page 56. Komunikasyon jumaton. Ningon dire. Nag-iskup pa ganito ang sirop. Ningon dire sa page 56. Pwede mo hiling akong katang binanggan akong katang. Ningon dire. Sa Chalcedon 451, consequently, we will ascribe to the same subject o sara ka subject ang divine person, correct yun na siya. Tanan na iyang ipangbasa, correct. No? Wala, correct. Kulang lang ang informasyon sa akong katbang. Kulang pa. Ini lang ang tema. Ini ang topic. To Jesus, same subject to Jesus Christ. The attributes of the divinity. So, duha ang attributes niya. Ang divinity o ang humanity. The attributes of divinity, eternity, omnipotence, universal, no? And what regard his eternal sonship? Birth from the Father, Son of God, and attributes of humanity. Kaya attributes niya sa humanity. Aning mo dire, his birth from Mary, in time things he did not know. Mortality, mamatay. Temptations, sorrow, suffering, and agony. Sa lahat ng pagka-istorya, kining usa ka persona nga si Kristo, adunay duha ka kinaiya. Ang una niyang kinaiya, co-eternal siya sa amahan, sa iyang divinity.
nasa CCC 257 nagingon diya nga eternal ang tulo ka persona, eternal aduna siya undying life. Unsa may undying life, dili mamatay. O kining eternal nga Dios nga to kaning tulo ka persona, ang usa ka persona nga mo si Kristo, ang second divine person ni assume og humanity, ni assume sa humanity nga naa diha ang gitawag og earthly life. So sa usa ka persona na ang kahimtang as kanang gitawag og kanang Asgard na ang gina dili na mapugna nimo na mayong Asgard kay naa dili tanan kay Asgard alang sayo nga naa magitudlo na simbahan. Asgard eternal siya na undying life, dili gyud mamatay. Asman tuon kay gi-assume niya naa dito ang property niya sa humanity mao to ang namatay. Mo nang nagiklaro nga what unsa ang namatay o kinsa ang namatay o unsa ang buhi o kinsa ang buhi. Iklaro na. Klaro. Karon mao ni si Bishop Muro, iklaro murag miuyon diri sa Council of Trent nga din ang namatay mao ra gyud ang humanity, pero kay imo man ang i-ascribe i-attribute mo dito divine person mo nang makaingon ka mo ingon gyud ta nga ang second divine person nga mo si Kristo namatay sa iyang humanity. Mo ni tudlo ni Bishop Pagani og sa iyang divinity eternal sa di mamatay. Alang-alang ang divinity ni Kristo buhi niya siya yung namatay, ang persona namatay. Murag ano na discrepancy na. Okay, matag pa ni Bishop Muro, page 75, ningon diri, duha ang, kanaganing duha ang gisaysay diri. Kaya kining hypostatic union o kanang gitawag o komunikasyon, yung matong din na magbuwag. Kaya once ka nagbuwago ni mo na, sigurado yun nga magka-wirdo-wirdo ginanatong magsabot. Dera o, ningon diri si Bishop Muro, because there is what is but one person, it is true to say that God died for us. Oh, tungod ining dugma sa hypostatic union, because there is but one person, it is true to say that God died for us. Though only His human natures died. Natin bisa kasabi mo na. Pwede tungod ining hypostatic union, makaingon ta nga ang Dios namatay. Bisan tuod nga ang iyang humanity mao lamang only ang namatay. Kaya hypostatic yun kay imo man ang i-attribute dito. Pero unsa man gyud ni napagibabasa nato pag-igsuran kining namatay, unsa man gyud ning namatay. Ako dili ko mayon brad nga totally sayop gyud na mayon nga nagadayon. Unsa man na? Ano na gyud tawag diri tungod sa hypostatic union? Gitawag kining special ways of speaking. Na ay imprimatur 1962 nila publish na imprimatur. Ningre, the second consequence of the union of the two natures in one person in that we are justified in attributing divine nature and properties to the Christ man. We can see, makasuktit. This man is omnipotent. Sa ito pa, tungkol kay usaraman ka persona, omnipotent. Makasuktit ang kintawana. Kamanan. Okay, usaraman. We can see, this man is omnipotent. And on the other hand, we can see, we can attribute human nature, and properties to the Christ God. For example, God died on the cross. God was hungry and thirsty. All this is allowable because after all, we are speaking about a single person. So kanang diyang tudlo dire, kanang tudlo, di ko may mga Last 5 minutes. dili na po yung sayop na. Kaya dili, gipangutuda na yung babasa, pwede mong hiling akong igsuon. Naay imprimator, naay nilog stat siya, gigamit sa pulis nga, gigamit sa konsibahan. Nga kini din pag-ingon o gaday, kini pag-ingon, o kanang pag-ingon ko nimo nga ang Diyos gigutom, ang Diyos giuhaw, o sa kini ka pamagi sa gitawag o ang akong term sumala sa mabasa, dili ako na special ways of
speaking. Nga naman, kay tungod ining hypostatic union nga kining usa ka Dios nga eternal binasyon o usa ka humanity nga naa diha na naa ang property diha sa kamatayon. Klaro sa komunikasyon yung mato. Sa lahat ng pagkaistorya, dili na to kanang mayon nga sayop lang asgad asman kaya naman. Dili pananglitan. What is that? Ang big mga kaigsunan. Dagay mo masayog kay sumala sa CCC 990. Death is the end of earthly life. Asa man nabilong ang earthly life dito humanity ni Kristo. Unya kining Dios, kining asgad nga si Kristo Dios kay ikaw daw persona siya, eternal man siya. Dili gyud mamatay siya kay eternal man siya, duha man siya kinaiya. Ang problema lang kay na-plaster ni Brad G1 kay katulong sa side sa pagkatao. Pagkamatay pagkatao, iyaman to, i-ascribe man nimo na, i-attribute man nimo sa person, patay ang Dios. Pero kung tanaw nimo, itudlo tanan. Itudlo kay ang itudlo sa simbahan wala pa gyud mo hatag konklusibo. Naingon ang simbahan dire, burial, passion, also death, up like Jesus Christ, not as God, but as man. Kanya may yung kagsayog na pagyung as man, as God. Klaro kayo. Dagang pag yun. Unya dire, yan pag yun dire yun. Yan po sumpre. Kung sa may death, klaro dire sa yan po sumpre, alam lang sa'yo, 1960. Bago pa ni, 2012 ni. Ito na, bishop yung primato rin eh, parian, na yung day of stop, na yung rin. The death of Jesus, the persona, the ultimate demonstration of a human nature of Christ, is his death on the cross because God cannot die. So, ang representa o nag-demonstrate sa kamatayon sa second divine person ang yan humanity. Karon kay ang humanity niya i-ascribe man ako, i-attribute muna itong kay hypostatic union muna nga makaingon ta nga ang Diyos namatay. Oh, di ba? Kaingon ta ang Diyos namatay. Pero sa conclusive statement sa simbahan, deklaro diya. Last 2 minutes. Oh, dili pa ganda. Oh, dili ta sa kani-ganing sa CCC. Deklaro kini nga there is a 6:12. Atong basahon na. Atong gining unang basahon sa ni. 6:12 sa CCC. Ang gigamit diri mga kaigsunan sa pag-demonstrate 6:12. Ningon diri My Father, Jesus Christ, my Father, if it possible, let this cup pass from me. Thus, he expresses the horror that death represented for his humanity or human nature. Tanawa, kung sa inyo sa CCC, klaro man eh. Ang iyang kamatayan, thus, he expresses the horror na handok. Nagpakita siya kahadlok sa kamatayon niya i-representa siya tawhanong kinaya. Klaro kay sa CCC. Unya, pero dili kani kumingon nga totally sayop ng ang Diyos patay. Kay matod pa sa usa ka basahon nato. Tungod sa kanang bitaw bisag si Bishop Moro, ningon siya, pwede ta tinuod na nga makaingon ta nga ang Diyos namatay. Pero na bracket close and open parenthesis. Though his human nature died only. Muna ang prinsipyo sa Council of Trent. Ningon nga, ang kamatayon ni Kristo dili ma-apply as God, but as man kanyang kamatayon, dito lang may tabo sa human nature o as man. O, dagang salamat. Tuloy yung tanong na brad. Okay. Alas na lang. Break agad siguro. Sige. So sa mga minute na siguro break. Kaya wala na bilhin ko para siguro natunggang. Kung saan ka full accommodation na ito. Brad, dahil kamay yung electric fan, pabunga-bunga sa kamay. Kaya araw ka 1 minute. 1 minute lang, 1 minute lang. Break sa break pa 1 minute. Okay. Okay sa? Saya. Pwede brad kung dito ba ako ginanang kay kasagaran ako ito ba? Ani ko din sa bugma na to. Pwede ikato pang kuwan pa. Doon ito. Kaya di trust. Okay, nakasabot. Nagkaroon. Ako ay ito ba? Nagkaroon
makita ang mga dokumento, di pa magsugod ang atong gitawag na minuto. So, therefore, pag nakita na, masugod rin ang atong time mag-isunod. So, ready? Ako na ba? Asa na mo to, ano? Okay, pangutanan. Pila ka persona ni Jesus ang gilansang sa cross? Usa ra ka persona si Kristo. Next. Pila ka persona ni Jesus ang namatay sa cross? Usa ra ka persona ni Kristo. Usa ra si ka persona. Kanang persona ha? Ni Kristo nga namatay. Diyos tuwa o tao tuwa? Matuod nga Dios sumas dugma, si Kristo matuod nga Dios sumatod nga tao na itong one topic. Okay, very good. Matuong na Diyos, matuong na tao itong namatay ng Kristo. Very good. Dugma man. Thank you, thank you. So, Next, mabasa ba sa Catholic Bible nga ang Diyos namatay? ang mabasa na ko diri, bisag asa nga version, unang Timoteo 1:17 ang mabasa, eternal yun ang Mr. Moderator, objection. Okay, objection. Wala. Objection. Mabasa ba o wala? Okay lang ba kung itong nabasa niya? Ang akong pangutana, mabasa ba sa Catholic Bible na ang Diyos namatay? Patubag, mabasa o dili mabasa? Game time. Mabasa o dili mabasa? basta. Ha? Pwede basahin mo. Excuse me. Cut ba? Ang akong pangutana, ang akong katungdanan karon ang pagpangutana dili ang pagbasa. Gansi ka na. So, karon akong gipangutana ka nga mabasa ba sa Catholic Bible nga ang Diyos namatay? Tubag, times on. Mabasa o dili mabasa? Sumala sa mabasa na ko, pwede o natin mabasa, basa. Oo, nagbabasa. Okay. Kung mabasa ko nga ang Diyos namatay, ang gawin ba ng video lang ka na sa'yo? Video na. Bible na o New Testament? Bible o New Testament na. Bible na, New Testament. Huwag problema ng So, Bible. mabuhay ka ba nga nasa iyo ka kung nako'y mabasa? Dili, kay gano, ang Biblia, version man, dawaton ko na kay version man. Wala problema na. So, diba, atong iskutan yun diri ang dugma sa simbahan. Ang klaro, ako malikon po na, mabuhay ka bang video ka na sa iyo kung mabasa na ito sa Catholic Bible? Kaya naghaman ko na sa'yo, dili mo sa ka-version, nga di mamatay Diyos. Sa ato pa, kung nako'y mabasa ng Diyos namatay sa Catholic Bible, imong sa takon kay, dili ka masugot. Mamo na ito, mali na ako sa So, kay dili man ka masukat, basta. kung kay dili man ka masukat, mabuhay ka ba? Dili na ako sa sarong ginabasa man. Sa tunang mata na, doon ay gitawag na ang tubag o sa kanimuto. So, di ba ka mo sagot, mintas ako sa kanimuto, wala ka maharap. Okay, pamunta na. So, klaro tayo, kay dili man siya mo nga siya video na sa'yo kung ako mabasa sa Catholic Bible. Abang pangutana, muuyon ka ba nga sumala sa Catholic Bible nga ang Diyos namatay? Wala man ko version anak, Brad. Mr. Monitor Times, Dito so on, ako responsive ko gani ha. Bako nakatana ni muna bagay version, wala. Imo ng problema, dili na ako. Okay, handa ko na ni. Ang akong katuan karon is, muuyon ka ba nga na ako'y mabasa? Kaya di man ka muuyon nga, video lang ka na sa'yo. Kaya payunong talang ka nga ako, hindi na sa'yo. Muuyon ka ba nga ang Diyos namatay sumala sa Catholic Bible? Muuyon ka, dili? Okay. Okay. Basahan. So, Times on. Unang version, Knox Bible, Catholic di siya, na imprimatur. New Testament na po'y Old and New na ni, pero wala pa na muna palit, no? Pero, ato basahan. 1:3:16. 1:3:16. God has favored His love to us by laying down His life for our sake. Klaro kaayo na namatay. Laing version, Vulgata Latina ni Minsuria. Kanang Napaka minute. objection sa aga, objection sa aga. Counter objection. Di palihog na kung basa ko to. Nakakaday siya. Kaday na yung gaday. Sige. Ako na basa.
So, ato ang basahon, usa nga kwan, Trace First John chapter 3 3 verse 16. 16. Okay. God has proved His love to us by laying down His life for our sakes. Okay. Sunod. Okay. Okay. Sunod. Natakoy ko lang ng 1 minute na. Oh, sige. Iyan mo ipabasa. Hindi mo kasi ipabasa. Pero mga Trace 16 kaya Wala tayong kwan kay ginagawa ng pabasa sa atong kwan. Dili na kaila kita sa paghigugma sa Dios. Kay siya mitugyan sa iyang kinabuhi tungod kanato. So mitugyan sa kinabuhi. Kinabuhi. Di namatay. Dua James Bible. 1:3-16. In this we have known the charity of God because He had laid down His life for us. Okay na. Next na panutana. Kinabasa. Uy naman. Sunod na. Sunod na. Mabasa ba sa Catechism of Catholic Church na Diyos namatay? Ito ba Brother Tyson? Mabasa ba sa Catechism of Catholic Church na Diyos namatay? May nabasa, pero na sila ito di pasagutan na. Okay. Kaya na yung nabasa man, muulong ba ka o di ka muulong? Ang nabasa niya na supporting one nila kada. Mr. Moderator, objection. Okay. Ako yung mga bago ng tubag. 1 minute. Objection ko, objection ko. Objection. So, ito na ka o dili? Pag-huwing ka, ikon ka ko, ayan ang kalipay. Gusto So, mo na ko ba niya ba? Ay, nabasa. nakabasa. Nabasa. Okay. Ito, kapag tayo. Malipay na ko. Nabasa niya. Kaya ang sa 1 minute trend, 1 minute absolute trend, ang iyong God died, God buried, na sila ipasupport na nag-conclusive statement. Nga, nakaingon nga ang Diyos namatay, na ginubong, tungkol ka ang divinity, wala tayo bulag sa lawas dito sa luglanan. Muna ito ba? So, yun sila na. Very good. Next! Sunod na. Kini, nga? Sumala sa libro ni Dr. Rolando Rico, Fundamentals Catholic Dogma, page 143. Kini na ka na yun. The human activities, birth, suffering, death, may be asserted of the man Christ only. The divine activities, creation, omnipotence, eternity, of the God Logos only. Akong pangutana, imo ba ning baruganan o dili? Huwag na problema. Mr. Moderator, wag ko nang tanong natin problema. Okay. Imo ba ning baruganan o dili? Tapos ko na akong kasahon kay... Sige. Pasahon sa kayo sa minuto. Dili na ako ang ditulugan. Okay, very good. Dili na mao ang inyong ibarugan. Thank you. Sa ato, ang kanang istorya niya is Heresia ka na. Dili man ang inyong baruganan. Heresia na o dili Heresia? They would be asserted man Christ only. Okay, ang tubag ini dira kining muna nga pangutana the human activist birth suffering death Mr. Moderator, objection. Kaya sino magalagili ka ng baruganan? Di mo ko nga, okay. Objection. Times na. Akong pangutana, Heresia ba din? Objection sa Heresia ba din? pasahon. Kaya ikaw may nagataga na lisod man kay lisod ko tubag. Sige. Kay taas ko na kayo. Sige, times na. Pasahon sa nako. Ito minuto sa minuto sa kuya. Sige. 1 minute. Start. Sige po na. Pangutana, murag duwa. What is that statement? Kuha man na lipat-lipat Dili sa isang pangutana. Dili may pangutana, Brad. Statement ni siya, kung yan ikman kamulong, actually pareha sa mga kamulong na ni. Dili kay Ako duha man pa siya sige, ka sige. duha ang giisgutan diya nga iimong gipangutana sa ako. Okay, next question. Okay. Next question na lang. Okay, yan. Next na pangutana. Next na pangutana. Awit. Matod sa awit na salaysay sa Pasyon Mahal. Doon na guni nag-igip na niya ang obispo sa Manila. Muni nagkanayon. Ang pong Diyos na mahal ay kaya nagpakamatay sa krus ay
kaya napagayubay kabubos at awang tunay sa taong nagkasalanan. Ang pangutana, nara, muoyin ka ba sa diinon na yan ang author sa mga libro, nga ang editor mo ang arsobispo sa Manila? Muoyin ka o supa? Muoyin ka, pustatik ka. Ang human nature na i-ascribe o i-attribute yun na sa Next, nature. nga pangutana, matter policies na play, Tulong sa kanila ito. Ako, Wala ka naman sa kanila ba, sir? okay, next. This is the play calendar play, page 1, 2, 3. Kinina ka na yun. Since this is so, it is perfectly allowable for us to attribute to the one divine person of Christ both the attributes and action of His divine natures and the action, qualities, and passion of His human nature. So we can say God was born, or God died, or God lived, and so on. Apong pangtana, moyon ka ba sa giingon ni Francis Play na imprimatur o suka? okay. Wala lagi ko'y, wala na, o ko'y supak anak siya. Kaya, ibutang sa simbahan, what is supak ang lugma, no? Karon kay, naamang po sa, ako nito baga, naamang po diri sa, tulo sa simbahan na po'y imprimatur, nga ganang pangiyong tulo kay Apostatic Union, tanang pangiyong na to o gaday, gitawag ni sa special ways of speaking, tungod na ng Apostatic Union. Oh. Yung next nga pangutana, The Reputation St. Alphonsus Liguori, aning libro, translated by Reverend Dr. Morok, si Dr. Morok sa Obispo. My brother, to ascribe birth or suffering or death to the divine word by reason of this appropriation is to follow pagans or the insane Apollinaris. Akong balikon, my brother, to ascribe birth or suffering or death to the divine word by reason of this appropriation is to follow pagans or the insane Apollinaris. Nga sa ato parlayson, kung ato iscribe ang katao, kaisod o kamatayon ngadto sa Dios nga pulong, usa ka na siya ka binuang o pagano nga siya Apollinaris. Akong pangutana, mo sakto ba na? Sakto ba na o sayo? Okay, wadi ko mo so pagana, pero akong tutag mo ni. Diara sao, that prayer sa Council of Trent, o sa gini ka official teaching sa atong simbahan, Council of Trent, the burial, passion, and also death applied to Jesus Christ, not as God, but as Objection, man. Mr. Moderator. Wag ko na sa Objection. Wag ko na sa Council of Trent. Wag ko na sakto ba ni? So, ingon siya nga kasi supak, so sakto na. So, ayan din ka magkuhan. Wag ko na niya. Ngayon, kaya So, wag ko na. Kaya wala man kay supak. Imo ba rin giuyunan ang statement ni Nestorius, kaya ang statement nga ni Nestorius nga statement nga ni Nestorius wala na ining libro. Sa ato pa imong giuyunan ang heretic nga si Nestorius, kay imo na giuyunan page 134-135. Imo na giuyunan si Nestorius, kaya wala man kakasupak tubag. Pero hindi na ako patapos pa sa retudes ka taas kayo. Ako, pasahon yun na ito pag-ayo. Sige. Sabi ako, di ba, Basta sa objection. Objection ba? Time's up. Ang sinasuro pa na, Brad, ang objection niya, time ba? Kada lipat-lipat kayo na ginanamubutag tayo man niya. Ang atong time, dali na tayo. Oo. My brother to ascribe, klaroon pa ng tugbasa, kaya na yung sinti sa nanay, gipang palusot. Sige. Time's up. Kada yung brad, dili mo na yung nga pangutana. My brother to ascribe first of suffering and death to divine word by reason of this operation is to follow the pagans or the insane na kulinar o nanawa o dili na ko na sa ascribe na basa, wag na ko mga pagans or the insane. Mau na bitaw nga. Okay, dali-dali ko nung kukunin mo. Objection. Objection. Ang karoon na yung sunod, iyan ang mga rason. Iyan ang mga rason. Na, may yung inyong balik sa ganyan nga, sa'yo ang pag-ingon ng Diyos na matay, may balik rason ni Nestorius. Iyan man eh. Ako sa gipakuan ako yung karoon na nga. Nga kay Nestorius na na. Okay. Ayaw ka mga na. Next question. The next question. Next Next question. question.
Sumala ni Saint Athanasius later on the opinions of Dionysius. When therefore speak of his weeping, that knows that Lord. Objection. Tayo pamunta ng kinahanglan pagiging time anak nga matubag nimo nagsakto kanang mabasa nimo. Counter Pagin objection. sa pamunta na ang imong question grabe ka. So, kaya na siguro, kay ang atong roles nag-iluman na kung matubag pa, doon na pa rin usapan nila to. So, Ang ang pagisa kami na pasahon nimo na. ang atong pamutan na ang actually Testingin ko nun nito na ako ka ng basa. Yan din sa pagtubag. Counter objection. Karon kay formal mo gini. This is scholastic dapat video kung kaatbang. Mga pagbasa na ni kaya ako gihabuan ko ni. Daghan na libro. Basa ko na sa mga topic. Ako ginagikuan-kuan. Kay di matud pa ni Brad Joel nga siya gikan sa God died. Ako po gikan sa God dili died. Nagbali ni. Unang anong itimbang-timbang ni kay dili ang taga Cebu mo nagapaingon. Dili sila Brad Lamon. Munang ako ning pangutana kung ano yung nakadali. So kung balikon, when therefore speak of his weeping, he knows that the Lord having become times on. He said this is humanity by weeping, while as God, he raised Lazarus. And he knows that the Lord hungered and thirsty physically, while divinely he fed the 5,000 with 5 loaves. Kami importante, ngunit kanilang lo. And he knows that while a human body lay in the tomb, it was raised up katong lawas, as the body of God by the Word Himself. Katong lawas na way kinabuhi. 1 minute more. Katong lawas na way kinabuhi. Banhaw. Diyos kato siya nga lawas. Akong pangtanang, moyon ka ni Saint Athanasius o dili? Na volume, volume 1. Volume 1. Naada na yung libro, volume 1. Times 2. Nakuha last na kong Saswara. moyon o dili? Okay. Dili ka na ako na kay basahon pag siya pa kayo. Mr. Moderator, objection. Objection. Ipatubag, tuyon o dili. Wala nag-inhom nga dili nato natubagon. Kaya klaro man na, naaman na kaning libro ba? Huwag mo Dili ka ka na dili ka basahon. Kaya basahon ako para masasay. Times of. Kasi wala tayo kinsa magkritay kanang ilibran ba? Times of. Kinsa may Kapag tayo, ayun ang itong akong nabirang. Basta ako nabirang. okay kataas na kinsa magkitay magtuga-tuga din sulod. So, kapag tayo din, pagtubag mo rin mo, ayan ang motive of tayo. Okay? So yung kataas anak kayo patubang yung galit. Okay, kanin block. Tanawa pito ganina. Di test mo di ada dili ang Okay. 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 Katong sa atin, wala na palitan. Sige. Basta sa atin sa atin, palitan yung gusto nyo to. Okay, dahil. Page 46. May son the faith of early fathers volume 1. Na siya imprimatur. Ano yung Saint Athanasius? Isa may Saint Athanasius? Mortal nga kaaway ni Arius ni. Saint Athanasius. Hindi so man ako diya ako nabasa. Pero kung gusto kong basa, ito yung asawa niya. Nakalagay ko ang niya itong ikat. So, okay. Ini... Gamitin lang naman. Pag tingin, ang atong ikat na ako, ikat ng time. Ikat ng time. Wala nang sige lang. So, Pag ready na
ito dapat ito na inik ko. Ang lawas ka may pinabuhi. As, kabali ka lang. Sige, lahin na lang. Kaya di mo yun ka. Ang lawin ko sa itong iso ko lang. Source history by John Lux. Page 104. Doon na na-implement to. Ako muna ba sa Brother Adjuan, hindi nga ako sa iyo, kailangan naman sa kanya sa pinabasahon. Sige. Kailangan sa ako sa pag-aan sa Ginamit ko na siya. pag-iparelas din mo. So, Nagkaman ko pag pili ka pangutana, ini ha? Ang di ka na nga posibleng nga pangutana, dagang ganay mulusot nga mga pangutana. Dagang man natin ha. Ang punto niya, katong lawas Kung talaga pangutana ka. ang katong lawas na walay kinabuhi dito sa lagmanan, Diyos kumuto na, Diyos as the body of God kumuto. Mura may importante niya. Ako kung mag-iapilitanan kay, kung mura ko kay incident kung ako nilagmayan, muna suko. Araw na dili pibor-pibor ba, dili ko ng himbong, i-apil ko na tanan. Pero di-highlight na ko ang blue, or niya ta mag-focus. Ang importante niya, ato ko ng body nga liin datam, Diyos kumuto siya nga lawas. Ako ko na mo magalisin na Tanasius. Ini aksyon gani ka kalampag diha pag ingon ako nga Dios kung lawas ganiha. Muna akong pangutana mo yung magalisin na Tanasius. Naman dali libro. Asma nang gigamit. Na naman no. Muna importante. Kung akong kung giditso-ditso, pwede period ana giditso ko ni. Ditso ko dani nga. May nung ka nga ana nimbong ka. Di man tayo insi. Muna tiknik sa insi. okay na lang. Excuse me naman eh. Pero Okay, last ko. Excuse me naman. Okay, so magkasabi na na. Saan din ito na? Last. Matong palit Father Rumble and Carty, the Concise Region of Christ, Volume 1, page 35. Nadre. Time stop sa? Ako yan tali sa tagiya na may singat libro si Brother Brody Tihidor. Kaya dili niya ni si Brother Brody Tihidor. Kung sila nagpasilias. So, time stop. Okay, that's it. The sacrifice of God was not a purely human sacrifice. The atonement was made by God because the person whose human nature was nailed to the cross was God. The person and not the nature under control of that person is the terminus of attribution. Akong pangutana, mo ka ba ni Father Rambo Ancarti or dili? Okay, ini magkuhan na siya. Ako sa kasama na, the person and not Tapos kami na to. Ako sa ito, time. Okay, nakasyon man siya. Okay. So, what ang sinamatay, ang sumala sa saysay sa lukma sa simbahan, ang ako niya isa ka, mo, ang humanity, mo'y nagpupot ra sa kaprinting nga, namatay niya, i-attribute man na nimo, so magkain, correct, yapon na siya, nga ang divine person, mo'y namatay dito sa cross. Pero, kung may pag-unsa, ang namatay ang humanity, o ang di-attribute na siya, di ang person mo'y namatay kay tunod sa kanang gitawag ko yung prostatic yun. Hindi problema na. Okay, time's up. Okay, next. Naghawa sa kadyot. Doon na tayo remember of affirmative. Doon na tayo 7 minutes. 7 minutes. Ang naman na kami ang ating nilito. Sumasa atin. So, remember na natin. Doon na tayo remember sa negative. Then, so that is negatives na 5 minutes stand. Then, affirmative. Ang last na stand, ang atong affirmative mo sa jiwa. Nasabitan mo yung mga atonement. So, go ahead, do not tayo remember of affirmative 7 minutes. Go ahead. Okay, so, ang ino sa connection din niya nga, wala kong nakurutak, wala ko na kong information. Actually, sa'yo po siya, sakto kong information. Naghatag ko group sa mga rules sa komunikasyon yung natin. Yung sample na munang sa'yo ito yung nga kulang. Daw yan pag-ingon na sa'yo ang pangutana nga kinsa. Ang akong gingon na sa'yo ang pangutana, katong kinsa ang wala namatay. Nag-assume naman ko siya nga wala namatay. Di mo nang karuganan ako nga ang kinsa. May iba din yung sila kinsa is person. Di ang person namatay na yun. Munang pagpangutana niya kaganiya kinsa ang wala namatay. Sa'yo. Kay, wag pa ganun na-prove na wala namatay ang person. Ang kunsa ang wala namatay, masakto unta. Nag-ingon ko nga sa'yo to. Next, dili tamo ingon nga
nasayot ng Asgard. Wa ko nimo nga nasayot ang Asgard. Iyar ng una sa kong atbang. Ang Asgard ako giingon it should be construed as nature. As nature gyud na siya. So munang iyar tong kuha sa kong atbang. Sunod, nagpastar sa pagkatao, itudlo tanan. Itudlo ba tanan? Ilan ba itong Asgard, human nature, person, itudlo ba tanan? Iyara ng iyong kanili. Then, Apostles' Creed, gamit sa Apostles' Creed because God cannot die. Kato yung God cannot die, refers kato siya sa nature. For example, kanang Santiago verse 19, o sa ang Diyos, kung nasayo, no? Ang yawa na to sa biyana. Kanang mo sa Diyos biya, refers ka na sa nature. Ano, in article hologos in prosperity kay Theos in hologos, ang pulong Diyos, anong Diyos niya? Refers na siya sa nature. Munang, next, syllabus of errors. So, number one, don't destroy my contentions. Wala niya, giguba akong ipamatuod. Niuyo minun sa iyang Diyos namatay. Sana nimo. No, basi ka rin, yung nabatian, na-recorded na. Niuyo siya. Next, error number 2. Fallacy of assent. Kasi may fallacy of assent is committed when the meaning of proposition is misinterpreted on account of misspelled accent or emphasized on a term. Africa 1952. Ano naman? Major premise niya, God is immortal.